Pangit daw kaya akong manok. Ay kanara, day pa. Kabisik nga problema. Oh, sige. Bisan pag 1,000 inyo ha, anak. Pa mo na hindi pagwapuan. Halayang, si Buto ko manlaon nagkaon og apple. Si Buto ko bitaw na sayo niya naman di ay. Mga yuta kay watay kaon og prutas. Bitaw puno. Tara. Oh, masarap ito yun doha. Ngayon lagi mi ana imong gikaon boy. Bitaw boy, iwat na may kakaon anang mga prutas ba. Pagpalit mo ginyo. Ay musik pangayo sa ubang tao. Sige na good boy karon ra bitaw mi mangayo. Bitaw boy, patilawa pud mi unsay lasa ana. Naman may mga ginikanan dito pangayo. Wa may kwarta akong ginikanan boy. Kana lang good gamay ba, gamay lang. Bitaw boy, gamay lang. Di lagi ko kay sakto rin sa kuha ba. Kung gusto gani mo, pagpalit mo ginyo. Wa gani may kwarta boy no. Kana na lang gani boy no. Di lagi ko, pagay na ba niyo ulo? Sige na good boy. Di lagi ko. Hey, grabe jud ka dalo yang. Unsay dalo? Perteng daluang. Harayang magtutag balay. Imangayo kong kwarta ni Papa. Wala makahi kwarta imong Papa. Naalagi to. Kung wala, dili gyapon ta kakaon. Ngikar ako diskarte nga makakwarta ta. Bantay ka ha. Salig lang sa ako ayaw. Pero ayaw glaom. Kaway klaro. Alay na diri yang. Okay. Uy pa, inuktok man mura maglatublihan. Itaw kol, nibudlat na yung mata. Ay, ito niyong sa mukha. Kaya naman yung una-una. Unsa may giuna-una ni mo dira pa? Kadi kay huna-huna kol. Na, oy. Maugan na guna-una ko dire. Unsa pa giuna-una ni mo kol? Bitaw pa unsa din mong giuna-una basin matabangon ka na mo. Di lagi mo katabang sa kuha. Nganong dili man pa? Unsa gani na? Kwarta akong giuna-una. Kung saan na itong ipamalit dire pagkaon. Ay kadali ra na pa ibaligya to imong manok. Bitaw kol para maayo migbahen. Pagay nahalin, mangayo na mong bahin. Maugan na akong giuna-una, no? Kaya akong ibaligya akong manok, walay ni palit. Ngano man pa nga kadagag nangitag manok karon? Basin ko lang kag diskarte kol. Posible yang. Unsa may hunungdan pa nganong wala man ilagi palit? Pangit daw kaya akong manok. Di daw sila ganahan mo tanaw. Ay kanara day pa, kabisik nga problema. Unsay bisik nga gipangitan man ang mga tao siyang manok. Dali ra lagi kay na yang. Ako ri bala ana. Unsa na pud ay imong buhaton sayon? Ako na gali bala no. Pa, asa mang manok karon? Ano man, unsa may buhaton nimo? Basta ako ray bala to pa. Mahalin ra lagi gito karon. Bitaw ko dali ra kay to ibaligya. Ah, okay. Na dito sa likod. Kuhanin niyo. Ah, okay kol. Ay pa, pag mahalin na nami 500 ha. Oh, sige. Bisan pag 1,000 inyo ha, anak. Meanwhile, Pa mo na hindi pagwapuan. Mahalin na ni. Hindi buhat sa manok. Pagwapuan ko, gibutahan na mo kimpe. Na, mahalin ba day na? Sige, baligyan ninyo. Ah, okay, tanawa. meanwhile, Papa, nahali ng manok, daray mong bayan o 500. Ah, okay. Mayo kinahalin. Gipagwapuan ko. Namalik sa may prutas pa kay naman may bayan 1,000. 1,000?